Warak, Hilda, marabyanak nga agawid, iso ang mga kantaon. Di mo ilaktiri daw tapnusan ka madisturbaw. Ta mga nuparbangon taon no makaawid Papanan nyo manan ayan, nana. Hindak agsapul iti pagsayaatan balasang ka iso good luck ko namang kanyak. Ha? Anya pagsayaatan ngay, nana? Good luck ko nampay sa ko ibaga. Mala, good luck, Nana Olga. Thank you, Hilda. Ay, inak makisugal, Hilda. Ala, di mo't binilin na kayong nagitanak yaw. Hadi kayon mapan makisugal, Nana. Basta di mo ibagbaga, di da maamuan, Hilda. Di ka gipulpulong tapno saan tang agapa. No anya ti makitkitam, di kalatan ang tagtagaray. Bawal ti pulungera ababaunan dito'y balay may Hilda. Ay, awan. Yak nasubot ti puunak Mari Olga. Ay uray siyak pari bunog. 150 ito'y nabati akwartak. Agmamalastan sa ita, Maray. Ay huwag nga rod Ada to malimabas ang nangisit apo sa itay itidalan ka. Partaan siguro na dyan ang maabakak mananita. Ala, intakit niyag meriendan, Maray. Pag meriendaan tangay, ada ay akwartam. Adamot tayo 150 ako nam akwartam. Oray agkapitalatan kan sanggay sa atinapay mabalinay. Awan nga minapulos kwarta ko rapisos. Ala, mapantangarudan. Ay na, talaga naimas ti ka libre. Ilibre na tumat Syakla ka na yun ang timang ilibre kang kabunog. Awampay na po utak ngayon libre na. Ay, wen ka day, danag mun aya. Sa anak mo ta na imot no da kwarta. Si kakit di mo't girlfriend. Ay, tagtal na ka man. Girlfriend nga ibagbagam mo dita. Kati sumat, girlfriend, gayem a babae. Mabalin mo't nga awagan nak mo diti, boyfriend. Boyfriend, gayem a lalakay. Ag gayem tamad, sana ya. Ay, wan matkit di Ala, ituloy tantag kape, girlfriend. Ay, katuan boyfriend. Manong Rufo, anyat planom numalpas man ti kontratam dito'y abroad? Pagawi nagtol. Narigat mo ti trabaho dito Okay lang ko maano awan rikrik na ngam adamot nga rod timpor nga an na yun ti bagi. Wen agpaimbag kanto pa'y imbag manong. Una, si kangay mo't sindi, anyat planom. Kaya't kung arod matan ti agawid, agnegosyo aklangan, bareng makaasawa akmatan. Tani, nagbakbakit ako na balasang dito'y abroad, ngam awan pa'y matlat asawa. Una, may mayat mo't lang no makiasawa ka din ko. Sana balikan niya, taddan nobyak. Mabalin ko ti mga asawa no kayat ko. Hello, anak kaw! Kumusta kayon itikabsat mo dito abroad? Nasayat na tamat nanan. Agawid kami, napamanamalpas ti kontrata mi dito Manula abulan ti urayan na Di kay agsublain, Rupaw? Saan siguro nanan? Nagsaritaan din ka ni Cindy deta. Agnegosyon to kano ni Cindy. Agaplayak tumat siguro iti sa balya pagilyan. Ta narikat ti trabaho dito Ang aginanak to pa Ay kaala Ay gayam anak kaw. Imutang ak iti kwartak ni kabagis kaw. Ta inutang ti katulong tay kwartak. Anya? Manok inutang yaw? Kwa 5 mail anak kaw. Singsingiran na nga rodan nga maawampay mapagbayad kaw. Anya? Anak tapawitan da kayo. Ang pangaasyo, isardan yun ti umutang. Adamat ipaw-paw itmi akwar tayo. Ngam nga pala makautang kayo pala. Pasensya ka na anak kaw.
Nag-emergency nga may ti babaon ng tayaw. Sa nabalay, las day jayan nga utang kaw. Kari kayo akari, nga maawan mat matungtong palyo akariyaw. Ay, sorry, anak kaw. Ala kayo nana. Api nga asyak tinrason nyo kada kiti anak yo. Kawang matutang ko kada kayo. Ay na, bye-bye amla ka di. Awang mamapukaw kang ka. Para day talaang umanay lang nga isidsidir mo kanyak. Ibagayo nga mintagpay so kada kiti anak yo, anana. Sana siyak ti pagpambariyo. Di na nga rud kayat nga umutangak. Binilin na pa yan dagiti na duma kakabagyan may adidak pa utangan. Kasano kat isugal yung mga amin nga utangan nyo. Anyat itantanamitin mo, Hilda. Ay, awan na. Eh, kunap, mangantayon ta nakaluto ako. Gumatangak iti tricycle tapno ipasadan to ni Ensan Greg Manong. Uray second hand lang kuma. Ay katuwa na. Mayat dahi taan na panunot mo ading kaw. Muray siya gumatangak iti may pasada ajib. Manggita akto iti mabali na mangi pasada. Aluma ti napipintas a segunda mano. Una, ado dagiti kakasinsinta driver. Una, awagak to ni Insan Greg. Kaisunto ti mapan mangkita iti magatang. Ta nalalaing basit amang kilatis no niya tinapintas sa magatang. Uray siyak Manong. Ni mala Insan Greg ti pagsapulag iti magatang at tricycle. Pagipauit ka man pa iti kwarta kanak kaw, tanay. Si makit manan ti sakak. Agpa-check upak ko ma. Nihilda ti pangipawitan mi iti kwarta nanang. Iso ti mangkuyo kada kayo no kunayong agpa-check up kayo. Apay ngay. Adda nang i-forward iti ladawan niyo. Nagado aladawan. Makisugsugal kayo mitmanang. Sino ba't tinangibaga? Di yun amuin. Basta kakabagyan tayo. Saan na amay may sa wano dudwa tinagi-forward iti ladawan niyo. Upat da. Anya? Unay mo nagitataon. Kaya't da kadadaulan kada kayaw. Di kayo nagkalintagan nanan. Ang moment ti ugali yo. Isa pasensya. Pagrigregatan diti kwarta dito abroad. Isa sapay ko mata maawatan nyo reta. Agpawitak. Ngam ni Hilda ababaunan ti pangipanagana. Ken uray ti abas tuyo di tabalay. Ni Hilda aminan ti makam mo. Anya? Traitor na kita kakabagyan. Ni, apa yan, nana? Na kita kakabagyan mi Impulong na ka na giti anak ka. Nalaing na nga parboy ti sarita. Ay, kinapudno na, nana. Inawagan dak dagiti anak yu, kutinong tandak. Apay kano ajak imbagbaga kadakwada tar aramidan yu. Ti minalam apan nagsugsugal yu. Jak amo ti paglugarak, nana. Tano ibagak tagpay so kadakiti anak yaw. Agungat kayo mag. Ngam no ilimad ko ti amin. Mamuan damot lang iti sa balay. Katsyak mo lang tiong tanda. Ay, basol na kita kakabagyan mi Manakibyan na nga men. Masurunak. At dan tricycle kan jeep dagiti anak yun, nana. Huwag nga raw ngam. Ada may gatang da iti kasta ngam awan may tanda kanya. Ha? Kan di pa'y lavan may tiginatang da. Dagita tricycle ang kaskada jeep. Second hand pa'y mga raw. Sana bale ata may pasadan to, nana. Kumitan to dagita alugan. Ay, huwag baki di Ay, apalan naktumanan dyan na apal ako mare. Guraan naktumanan. Ni, apay kumaguraan na kayo ngay. Wala, takasta tinaapal a tao. Guraan na ka nga ure awam maday nga inaramid mo kenkwana. Guraan na ka taintarayamon iti kasasaad de biyag. Asino ako Mario, ayan, nana. Day taman, karubak dita. Anya? Kano nakasingsing pa day ta ako Mario? Da kayon samot ti manggurgura kenkwana. Nang runa idi nakagatang da iti Vanda. Diyo pa'y kayatan ti mapandita balayda.
Ay di nakman baliktadan si Kahilda. Apay, sino ti amaw? Siya, puno day ta akaaruba. Ay, kada kayo, anana. Apay nga raw, akas la iso ti ayan ti simpatyam. Siyak ati ayunam, ta siyak ti mang paspaswildukan ka. Ay, di nakkonkontraan, no kayat mo anasaya at kakanyak, Hilda. Hilda, nagpauitan dagiti anak kaw. Wena na, ang minggatang ko na iti abasto tayo dito'y balay. Bagas, masapsapol iti kusina kan karga ti ref. Grabe ba dagi dyan nga anak ko. Sakti inada ngam di na maitalag ti kwarta kanyak. Di da kano ngamin kayat nga agsugal kayo, nana. Saan arason day ta? Ket si kamat, pag-aayat mo mat no si kati pagpauitan dagiti anak kaw. Padaksan naksama namin, Hilda. Ni, saan mo't anana? Itaan niya kumagapungay. Saan ko nga ugali ti kasta? Kahit awan tinabatay tempauida, uray sa nga ribulaang. Awan nana, tadya basit anabati ko ingatang ko iti sabon. Uray limagasaw, tawan. Awan na talaga. 200 nga raw. Awan nana, pasensya kayo. Ay, imbag ta nakita ka dito'y istor, gabi barawk. Ada ka di ibaga. Anya day tanana. Kaya mau asaldaan jay jeep may. Ha? Ay, awang kwarta nga na. Kaya't ko kumaata ka sa pulak ti trabaho. Bayat kumang ay pasada. Ngam awang mo kwarta. Di ka madanagan, tanalakalaang ti pangisaldak. 15,000 pesos laang. Anya? Ay, kurang mo ti kwarta na na. Manot kwartam aya. Ala, uray 10,000 pesos lang arudan. Awan kasta kwarta na na. No kaya mo 5,000 pesos. Anya, ala, iyag mo arudan tan 5,000 barawk. Kasapulak namin at talaga ti kwarta kay. Kasano? Alag tilugan yan. Wan, mabali na may pasada day jay. Tanailakad amin ang napapilis na. O sige nga rod na na. Imbagayo din ha. Awan binabaw yan. Nana Olga, ape nga inala ni Manong Gabi tilugan niyo. Imbagak nga iparipir na at dadadaal na. Ha? Apay, anya dadaal na ngay. Kan kasano nga mo yung nga dadadaal na. Di ka man nagpakalaing nga gim-imbestigar, Hilda. Ha? Kung namalan siguro kan nga damdamag. Apay, nalipata mo nakatulong ka lang dito'y balay may. Ay, sorry nana. Agdamagaklaang nga. Tap no amok to ti isungbat ko into nagdamag mo dagiti anak yung kanyak. No umawag da. Basta, di mo ibagbaga nga imparipir ka o tapno awan ti adu asaaw. Manakibiyang kalaunay mo tababaunay. Ala, ikag trabahon. Sana tila sipsiputam. Dagita laang trabahom ti siputam. Manungat tinadiskitaram girlfriend. Mangibingay kamot Agruam ka matin bonaw. Syakla ka na yun ang tiyagdisdiskitar. Day talag namnam ay matyamam. Ni Olga, kasla saan tangagayam. Ti agayam, ag tinulaw, saan akasta? Makadlawa ko na talaga. Syakla ang tiyagdisdiskitar. Sa inton at damadiskitarak, makibingay ka. Pati merienda syak amay. Bayam, tanu mga bakak. Ibingayan kan tumag. Promise. Agruam ka mabonog. Ulay kato'y girlfriend ko na aya. Sardingan na kao na awawagan iti girlfriend. Tasaan tamat nga gayan aya. Agad agayim tamay. Girlfriend, babae agayam. Ay, basta. Diyak kaya tikas na nga awag mo kanyak. Amangan no atapon da nga agjowa ta. Ay, ikan nakarudan ay ti pagpuunak bareng mga bakak itan. Sige. Gamdi mo ipaabak ha. Masapul apangabakam ti kwartak bunaw. Uy, Olga, promise. Malas ka maakad kadwa bunaw.
Naabakak manan. Mura siya nga raw na bakak Mike. Sikan sa ngagpaiso ti malas akadwa. Awan pa'y napuutak apan nangabak ko no sikat ikadwak. Ala, better luck next time Ado pa'y matigun raway. Bumawit ang tao. Ay, sapay awan pangalaan na iti kwarta. Si kamamatag diskitar iti kwarta bunog. Ala, bayam tayo nagtukal yun tayo mulak alaya. Pautangan kan tao iti pagpuunam. Ha? Kanayo na kasta ti bagbagam. Idi pa'y lang nga ibagbagam nga agkali ka iti laya. Idi pa'y lang na panatawan. Awanan na day talaya. Nalungtutan. Saan mo ta? Laganus pa'y ngamin iday. Oh, pambar. Mamati ak tulap tano adan. Iso adi ka man kari akaray. Masurunak lang bunog. Ay naimbag nga oras mao pari Karpyaw. Nay, Mari Olga, si Kabagayam, sumrak ka. Ay, ang yaman ak pare. Ala, nagtugaw ka pare. Anya masapol mo? Ay, kwa. Kasapulak namin ti kwarta, kumpadre. Isaldak ko nga dyan tricycle ka. Ha? Tricycle mo ayan ay da? Maray, sana tricycle na kita anak mo? Ay, saan? Kukwak na jay, pare. Regalo na kanyak. Isaldak itinala ka. Tapno masakak mo ila adagaws. Kasapulak ka talaga ti kwarta. Pagpa-check up ka. Apay, di na ka pau-pauitan dagiti anak mo di abroad, mare. Ibo na gidya nga anak ko, pare. Iso ang mabain akong ngagdawat iti kwarta. Anya? Uray isaldak lang iti 5,000 jay tricycle may paray. Ha? Ay, siya pa yung 3,000 na kay iduduling ko a kwarta dita, mare. Malala! Iyagmon, paray. No iso ti ada, iiso. Tausarak itan ti kwarta. Iyagmaw, taalaam mo ti tricycle ija balay. Alam nga rin, ida ito balay yung tipang yawatak iti kwarta, mare. Ay, dito yan na, paray. Kaslawam mo pa nagtalag mo kanya. Iyawa mo dito yan ti kwarta. Taing kantulangan alaan ti tricycle may ija balay. Itadkukan ka ti tulbang. Ni, apay-api na andar yu ti tricycle da na naulga tata Karpyaw. Wen, kain salda ni Mari Olga kanyak da ito, balasan ko. Ipasada ka. Ta sayang mo, naka-istambay lang. Anya, Serbina, sinaldaak nga inudyak ipasada. Ha? Ala, amo ka ti dagiti anak ni Nana Olga dayta? Ay, daka mo Basta noon niya ti saritaan migin ni Mari Olga. Isulang. Sige, papa na ko. Ala, ay sus. Apay nga insalda ni Nana Olga. Saan samot nga mo dagiti anak na tararamidan nan? Nana, ayan tayo jeep aginatang ka. Kan, ti tricycle lagi natang ko, nanang. Ayan na. Ay, anak ko. Agsao kayo ayan nagitimpon darmi ka na sindi. Kwa. Ay, nakasalda, anak ko. Anya? Anya? Apay ng insaldayo. Insaldayo, adi yung manlaing pakada kada kami. Nangaramatan niyo iti kwarta. Kan mano, ti panangisal dayo. Asinaw, tinangsaldan niyo. Tayin tayo sa kaunan. Ay, jay, 5,000 pesos. Jay mo tricycle, 3,000 laang. Ulay kayo matan. Tilara aramidin niyo. Gapoy ti panagsugsugal niyo. Iso at tila may salsaldayo. Sardingan yung aminan ti kastang aramid niyo. Ipasubo na kayo dahil pa nagsugsugal yaw nanang. Manipo dita, di kayo rumwar dito balay nanang. Agtalinaid kayo dito balay. Apay nga, adi nakpalubusan arumwar, anak ko. Uy, tapno di kayo mapan makisugal. No ipilit yo ti rumwar, no di da kami denggan nga anak yaw.
Nasa isaya adla pumanaw kami. Agabang kami iti pagnaadan may. Ay, saan di kay pumanaw, anak ko. Wanan, promise. Jakon rumwar. No rumwarak man. Agpakuyog ak ni Hilda. Ay, pakawanan dak kuma, anak ko. Ikarek, agsingsing petakon. Rumbang lang bakitan kayo ng agpapaanawa kayo pa lang. Makautang kayo, gapo iti dahil abisyo yo. Saanan, agbalbaliw akon. Jakon agaramay iti sanyo ang magustuhan, anak ko. Nagbahinak kadagiti anak ko isong karigatak tinagbalbaliw. Katita balay palengke kan simbaan laangan ti papapanak. Makikarubak met sagpaminsan no daytay maburyungak iti balay mi. Ngem inaklamakin ni istorya kadagiti ko kumare. Sana na nagsublija bro dagiti anak ko iso abantay sarado ak kadakwada. Alakastan ti pagayam mo, Olga. Please like, share, and subscribe. Thank you.